Kamusta mga bata? Ani ana usab si Teacher Jonah aron magtudlo kaninyo sa tingog sa mga letra. Ug kini nga video atong kat-unon ang letra nga Y. Sa atong niaging leksyon atong nakat-unan ang letra nga M nga adunay tingog ang letra nga A nga adunay tingog A, ug ang letra nga T nga adunay tingog T. So remember sa atong technique ni letter T, ato lang ipitan atong dila sa atong ngipon gamay aron dili ta maglibog kung parisa ni kini og lain nga letra. So, letra nga Y, mao kini ang atong kat-unon karon. Mao kini ang dako nga letra nga Y mga bata. Ug kini usab ang gamay nga letra nga Y. Ang dako nga letter Y ug ang gamay nga letter Y aduna sila'y tingog nga Y. Letter Y, Y. Or letra nga Y, tingog Y. Y, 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 Y. Mga pulong nga nagsugod sa letra nga Y ug nagsugod sa tingog Y. Hiya, hiya. Ang pulong nga hiya, hiya. Ang pulong nga yaya nagsugod sa letra nga Y ug sa tingog Y. So moingon ta, hiyaya, Y. Hiyaya, Y. Yo-yo. Yo-yo. Ang pulong nga yo-yo nagsugod sa letra nga Y ug sa tingog Y. Yo-yo, Y. Yota. Yuta. Ang pulong nga yuta nagsugod sa letra nga Y ug sa tingog Y. Yuta, Y. Yahweh. Yahweh. Ang pulong nga Yahweh nagsugod sa letra nga Y ug sa tingog Y. So moingon ta, Yahweh, Y. Yahweh, Y. Yema. Yema. Ang pulong nga yema nagsugod sa letra nga Y ug sa tingog Y. Yema, Y. Sunod, yate. Yate. Ang pulong nga yate nagsugod sa letra nga Y ug sa tingog Y. Yate, Y. Yate, Y. So, mga bata, letra nga Y, tingog Y. Y, yaya. Y, yo-yo. Y, yuta. Y, Yahweh. Y, yema. Y, yate. Letra nga Y, tingog Y. Aduna sa mga pangan mga bata nga nagsugod sa letra nga Y. Example, yole. Yole. Ang pangan nga yole
nagsugod sa dako nga letra nga Y ug sa tingog Y. Sumaingon ta, yole, Y. Yole, Y. Yolanda, Yolanda. Ang pangan nga Yolanda nagsugod sa letra sa dako nga letra nga Y ug sa tingog Y. Sumingon ta, Yolanda, Y. Yolanda, Y. Johan, Johan. Ang pangan nga Johan nagsugod sa dako nga letra nga Y ug sa tingog Y. Johan, Y. Johan, Y. Yore. Ang pangan nga Yore nagsugod kini sa dako nga letra nga Y ug sa tingog Y. Sumingon ta, Yore, Y. Yore, Y. So mga bata, mauni ang letra nga Y, tingog Y. Y, Yole. Y, Yolanda. Y, Johan. Y, Yore. Letra nga Y, tingog Y. So kamo na usab mga bata, unsa ni siya nga letra? Unsa usab ang iyang tingog? Okay, very good. So mao kato mga bata ang letra nga Y. Og tan-awan ninyo ang sunod nga video nga magbasa kita diin atong praktiso basa ang mga letra ug mga tingog nga atong nakatunan. Ang letra nga M, A, T ug ang Y. So, see you sa next video mga bata. Daghang salamat!